Anya laki din! Kaya't mo asawan, awan pulos na bati ititangdan mo, Kardeng? Pasensyahan ba kay? Awan talaga. Ay na, naisugal mo manan? Imbagakmat kan kay din na minsan pa ingal daw o maibusan ti bagas tayo saan aya? Huwag nimbagam kanyak. Nanggag kumay. Nangag mo gayam, nam anyat indanamid mo. Napan ka man nagsugaalan, ay nasal pagkakit ng asawa. Anyang aruti ka ng tayo ita. Ay ka, iyalat-alata na ba kay? Ore awan mang mga nang. Dahil talatan kwa. Tika na ikaw. Nang pangasim mata. Ta, inga pa ibugwan. Saan ka makinin na nga watap na mo, ma? Apay, makinin na nga kaya ba kay? Kaya saan may? Ibagbagak lang tipod no. Inga pugwan. Kunak lang may. Ay, jakan mo kan kakarding. Pangaasim tayong kagdiskitar iti maisaang. Awan bagas kunak Thomas. Rabien, imay kapay lang dito balay awreng. Nanang, awan bagas mi. Anya, awan bagas yaw. Ay, na yan. Kunak mano nagsweldo nila kay mo itatasabado mat. Nagsweldo ngam na isugal na amin, nanang. Anya, awan isa ang miya talaga. Anya nga ititid ko abagas, kat oray da kami dito balay, kat awan mo't labagas may. Ay, day tati maganap mo, kunak manan, awreng. Nanang, namin abinagaan ka idipay. Ngam ipapilit mo lata, ngay ayatom day di akardeng, anya ngay ita. Ha? Iso, ti inayat mo. Gapot ako nam ide, agwapo. Ngam ita nga awan isang yaw, umay ka ditoy? Ay, ilutom ti kinagwapo ni Kardeng. Samo adubwan ti kinamannugal na. Anya lakit din? Anya, awan isaang yu kumari. Ewan kumari, pangasimat na. Pautangan na iti uri 10 kilos abagas. Antay ta ka manin yut utang. Sapay nagrigat ka asingirin no kwa. Alamat din maasyan kamatan ka na kami. Diyak pa'y nakaisang iti pangrabyan. Adami trabaho nila kayo mo. Nga maapay amay bibusan kayo iti bagas. Kasano asaan kami amay busan. Kat naisugal na amin ti sweldo na iti makalawas. Anya, ay day taki din. Ungtam nila kayo mo Sana nasaya day tangaramid na. Pamilyado at tao, ngam day taki din sugal, ti pangpangrunan na. Kanayon kumot abagaan, Mari. Awan nata. Alam mo tan Mari, pautangan na ko. Ay, Mari Diyak ka ti mabayag pa nagbayad Wan ko, Mari. Promise. Apaman nga dan kwartami. Umayak agbahid adagos kan ka. Ala, nayon na mo iti may sa kilo a karne ti bagas nga utangag. Mare, apayan niya pag-apapan nyo kinilakay mo idi naming San Arabi Ti pa nagsugal na Mari. Kasanumat kami, naisugal na amin asweldo na iti makalawas. Ay, una yun akarding. Apay, di nalakit ti mapanunutan at talo ti pinuntot na. Day tangarod, Mari. Iso nga inapak iti kastaon na tawan bagas min. Diyak pa'y nakaisaang iti. Kat, saan kayon anangan? Ay na, naimbag ko na hamtan na siyan pa'y nibading kanya. Kat pinautangan na iti 10 kilos a bagas kan may 1 kilo a karne. Ay, anya lakit din. Anya serbina nga adda trabaho ti asawam. Sapay kaslaada nang ngagkuan na ibaga na nga uray awan bagas. Iyala ta kanun kat ayusan? Salbag ki di na lalaki. Awan lakit iyala ti rumrumwar itingiwat na. Ay naku, maala na pa'y lang ti agiyala-ala nga ura awan maisaan. Nya lakit din. Day, apay ngay kanakan. Bigbigat mo ita kumanudkod ka. Dayay to mga aming uring. Ay, law-lawan ko na nagpautang kingkwana. Ha? Apay manuti inutang na ya. San magkidiakas nga inutang na, uncle? Bagas inutang na. Idi na minsan ko pa nga i-chat-chat iti messenger. Ngam pulo sa di nabasahan ti chat ko. Mamumutin na nagrigat asingiran na ya, babay.
Pumaraw tong tiwak. Ngam saan pa yan nakabayad ti lukaw. Nalabas lang aro ti babawi kita, Uncle. Malaksi di ti bagas nga inutang na at dapat may sakilwa karne. Ay, yan yung laki din. Nakalmot nga ron Ay, Uncle. Nasuro ka sa nga ribo ti utang na. I-chat ko, tao may kumamot tin agbayad. Isuka pa yung nga inayon ko, pag-purchase ko, iti lakok. Ngam saan nakmat nga ikan ka, no? Amom taon ninton na minsan kanakan. San ka basta papautang? Nang runan ukas ka ni Aureng. Sika lang aro din tinagpautang. Sika pa'y tagsakit ti ulo na akasisingir. Ay, yan yung laki din. Itay pa nga griring na ita silpon mo, Oring. Asino yan ita nga awag ka? Dapat adi mo sumbatan. Day di man abading, di man lang makaura yan. Awag nga awag kas kada, chat a chat. Anya? Di na lang maura yan, asyak ti ko sa ama pa nagbayad kan ko na. Anya lakit din aya. Manoya ti utang mo king kwa na. May sakamat. Na. Di damag ka numano ti utang ko. Ape, day tidwa pagbayad ko aya. Ay, Awan nagdumaan nyo iti day bakla. Makapaungot kayo. kunam lang na ita bakay. Iso na pudot ti ulom, takurang kalaang iti sibog. Anya lagi din. Anya? Amuklat nan kay. Basta no napudot ti ulom, awan sibog mo. Namaga. Iso naglaka ka nga gungungay. Ay na, karding aya. Awan lang nga ro din maisaang day tapay lang sibog-sibog ti ibagbagam. Agtalawan! Anya laki din pasit ti biyag day tabakay. Ala, ang kapuga na yun. Na yung paglaki din ta naranaan kayo, ante. Ha, apay badeng. Ada ka din napatag nga ibagam. Pakibagayo man ka ni Auring, to may mamutag bayad iti utang na ijitersina. Ha, ay ada utang na kan ka. Anya laki din. Na itabal da pa'y siguro ti 10 kilo sa bagas nga inutang na kanya. Agraman ti may sa kilo a karne. Anya? Awawa ka kiti messenger. Kan manumatin ti messages ko king kuana nga pulos mo't na saan nabasaan. Tidang nga babae. O na yan ni Auring aya. Dila mabain na nitikas di nga ramid nan. Ay talaga asaan ante. No ko mabain na. No ko mabain na pa yan nabat-bati. Umay kumamod makisarita kanyak no awan pa'y pagbayad na. Aywan ako ma. Ngamala, bayan takasaritak inton madamdama. Apag isaw ang mapanak ijibalay da. Aywan man ante. Thank you Pakibagayo nga gungungot akon. O na matanda di abadi. Ay na, talaga asa na makaura ti danga. Ha, enton kwan, idarum ko, ti awanan bay na bakla. Nay, apay Aureng. Napukaw ka din ti limbong ti panunot mo. Ay sana kang agpagtitnanang. Ibagbagak lang ti pod no. Amok ang nakautang akan kwa na. Ngam saan ang masapol nga ibagbagana kada kayo. Ay, tsaka mukan ka. Nakuna na kanyak. Nga ado ka no ti message na. Kan awag na kan ka. Ngam saan mo ka no basbasaan kan sungsongbatan. Nagadulakit di nga muna da di abaklaya. Pay maninton begat. Apay inton begat Aureng. Inak iji barangay hall nanang. Idarum ko da di abakla. Nalabas mo ti aramid nan. Talaga saan na mauray ang mapanak agbayad. Ay salbag kide. Diyak amukan ka Aureng. Panunutom nga umuna dagita ibagbagam. Sakbay mo nga aramidan. Maawatam. Anya, mapan mo idarom ni bading kini kapitan? Kunam kumare? Wan kumare. Iso ana sa paak tayo nakaya barangay hul itamat laang. Madinsa Sika ti nakautang mare. Ngam isu pa'y nagpautang kin ka ti mapan mo idarom? Aywan mare. Amok asi iutang akkan ko na. Ngam saan ang masapul ang mapan na ibagbagay ti tao. Kastamatan kininanang. Ay, nasingputmat ni bading ti panagkunak. Apay numapan kalaangan ijay tersena na. Tamakisarita ka pa'y laang kinkwana. No awan pa'y pagbayad mo. Ay saan? Idarom ko kung naktumat. Iso ti pagmultaok iti kasi nga aramid na. Mapan naman tan ibagbagay ti tao nga dautang ko kinkwana. Anya? Kunamot lano iso akabak na nga nan. Kunam lano nagdakkel agatag ti utang ko. Ay salbag kide. Hay, makaammo ka man laangan Auring. Ala, inkangarudan ijay barangay hall no isutik kunam. Sapay la kumata saan nakaatong paan ni kapitan. Anya lakit din.
Kanan adagos ti reklamo. Iraman kayo kunak tumot kapitan. Anya, sika tinakautang kinkwana. Sana ya? Wan, amok. Ngam saan kumamot akas jay asingir-asingir. Kan sana masapol ang mapanay bagbagay ti tao. Nagawan kita bain mon! Ha, anay ko. Apay ni kapitan. Basta tinungpanak maglatang. Sika tinakautang. Sika pa itadaganas na nga agdarom. Di kagit mapan makisarita itinakautangam. Kapitan. Amom sika oreng. Talagang awan babain mo. Nasyan king ka ni Badeng kaputawan isa ang yaw. Iso ang nagpautang iti bagas king ka. Sa ita, sika kiday ti magidarom king kwa na. Sika kiday! Ni, kapitan. Apay yun. Pag nakmam dayta, dardarom nga ibagbagam. Ingkayayan di Badeng, taing ka makisarita king kwa na. Sana kasta mapan mo'y dardarom tinakautangam. Anya laki din, kunawan tiris respeto ba? Oh, anya nga ita. Nakaraman ka lang nga rodan titong pani kapitan. Siguro napabainan kamot iti kasta unay kumare. No anyala unay nga minmot Diyak mo na niya taramitak ita kumari. Mas na mabainak mo ito na mapanijitersena ni Bading. Ibagbagak nga minkin ka. Panunutumpay nga umuna sakbay ka amapan kin ni kapitan. Ngam anyat inaramid mo. Saan na maulit, Mari? Mababain akon. Sa kagpanunot ita, ang nakaraman ka ititong pa ni kapitan. Ay na, apo, talaga ang makaunt dayjaykin ka. Mari. Si kaman pa'y tinaturod ang mangidarum iti nakautangam, anya lakit din. Ay, Pag nakmamot siguro daytan, kumare. Si kamot gamin bakit? Nagkuna kami na yaking ka mapan kay dyan ni Kapitan ngagdarong. sardengan nak si kakarding no demokat ang mairaman ka iti ungot ko. Husto ka di kami inay. Kurang kala iti sibog kahit. Iso kasta ka. Hingga kitagdi ko sa inta ka. Nita, sumardang kawan now. Di ka man naging dide oreng. Amo mo lang gisam-isam na itan. Anay ko. Parikot ko lang arot amin na. Namday tapay na sibog-sibog ti ibagbaga. Awan lang arot dun maitultulong man. Anya, kitawan ti may tultulong nga ibagbaga mo. Kano saan ka nga agbyag na anak? Anya lakit din ay akarding. Pumanaw ka man dito awan tinasayat nga ibaga. Mainay-nayon ka pa sakit iti ulo. Mabiyagak mat ure awan sibog. Isu nga ure agtalaw kan. No, daman ti kapuskulan iti rupa dito lugar tayo. Sika, oring. Mare. Ang asam man. Sika tinakautang kanyak. Ngam sika pa'y dadaganas na mapanidyayan ni Kapitan. Tapnoy darum na. Nagawa na bain mo. Nagpuskul iti rupam kunakmanan. Mare, pasensya ka kuman. Amok ang naglablabosak. Kinapudno na. Awan talaga pagbayad ko kun ka. Iso ana aramid ko dayjay. Siguro tapno multaan na kumanya. Nalaing kamat. Ngam sa bali ti kinalaing mo. Kinatabad. Nalaing ka ngam tabad ka. Anya? Kita niya nga nakaraman ka lang aro iti tungpan ni Kapitan. Ure asino, mabwisit na talaga iti kastang aramid mo. Sika tinakautang, ngam idi agsingir tinakautangam, idaro mumuta na sana makurura yan. Saanan ang maulit ko, Mare? Ikarik abayadak tinutang ko kan ka. Apaman nga dakwarta ami. Ay rumbang lang. No di ka pa yagbayad, siyak mutan, timang tungpaking ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.